unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga namulong ang Kristo nga Biblia ragyod ang gitawag og susihon. Kapag wala kay mabasa ang kuno nimo, unsay pundok nimo migo? Migo. Ha? Kristohanon. Unsang klase Kristohanon ba? Basta Kristohanon. Ayo. Kristohanon. Pentecostal nag-angkong Kristohanon, born again nag-angkong Kristohanon. Kini nga tawag kining iglesia ni Kristo ni Manalo, Kristohanon. Unsang klase Kristohanon? Unsay pangalan sa imong simbahan? Dili na ko magdugang brad kay mura mo ginangalan pud sa muhang pundok. Wala. Sige. Karon pa kadungog pud na. Sige. Dili ay kumo na ninyo ginagamit kumo na nga ginaangkon ninyo pero wa gyud connection. Sige, kaya mo sintas. Nag-angkon po mga Kristohanon. Dili ay nami ebidensya na bitulo. Nami ebidensya. Sige, tagay ko. Sige, di na tawo. Okay magasi mo ha. Okay magasi mo. Unsang sita? Ngayon nguman ko hatag. Nya na, kuan ba sa ba kana magsabot sa taba? Humana og hatag sa kong sitas kay imong pangutana man god kung naa ko mabasa sa Biblia nga ang Biblia ra gyud susihon dili na magkinahanglan og mga unsay tawag ana mga inyohang mga gitawag og kauban sa Biblia. So akong kuan ba nga okay ra ba si mo mangutana ko sa humana og hatag sa kong sitas? Pero pag di ka kahatag nga litra po litang mabasa nga Biblia ra gyud ang susihon ha. Mura na ha Biblia ang susihon. Kapag wala ka mabasa, ang nimo nga kanang imong pundok iyasyawa. Pero naman ka kay pagsabot. Dili, ayaw na, basahon na nato. Kung pagsabot, maghalis pa. Di, ikaw may, di, Brad, ikaw may nag-iingay. Kung magsabot-sabot ra, paminaw sa. Kung magsabot-sabot supak man kunimo. Kung musabot po, supak mo po, basahin na lang. No. Dili, basahin na lang. Unsang kapitulo, unsang bersikulo, nga namulong ang Kristo ug ang mga apostol nga Biblia ra gyud ang susihon. Kapag wala kay mabasa, admitahon nimo karon nga kanang imong pundok iyasyawa. Sige, magpaabot. Dili, ako wala man ta maghisgot og apostoles og Kristo nang kuan ganina. Ang akong gisgotan sa Biblia mabasa ba? Ingon ka ganina nga kung naay mabasa sa Biblia nga Biblia ra gyud ang susihon. Mo na mo ang punta ito ni mo bungot. Gisulti. Nabungol man siguro ka, di na mo yung gisulti. Dili mo bin ako comment ganina ko. Wa ka basa sa comment. Sige, Biblia unsang sitas be. Sige. Tarong nagbasa akong comment good. Ana ako ganina. Lagi. Sige, Biblia. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo be. Sige, sakyan ta. Amo lagi okay sa. Ang kuan sa parang magsabot sa tadaan. Ining human ako hatag sa kong sita. Okay ra pud sa imuha og mutana ka na ko, way problema. Tagad na ako sitas kapag wala kay mabasa, letra por letra mabasa. Nga okay, ako hatag mo sitas. Tawag ng susihon, iya siyawa ng pundok ng mga sige. Isaias 34 bersikulo 16. Ano Biblia na? Sure ka? Dapat. Susabasahon. Sure ka na tawag ka ng Biblia. Amo ba nang ingon? Nang miingon ko nimo ganina. Ayaw guban kasaysayan sa mga kasulatan. Sa panahon ni Propeta Isaias na Bagong Testamento? Unsa? Sa panahon ni Propeta Isaias nakasulat na ang mga apostol? Pero kanang imo karon ayaw sa dili ang kita dai sa New Testament. Unsa yung gipakita sa Testament? Ang Biblia composed of Old and New Testament. Dayon. Karon gikot mo ang gisulat ni Propeta Isaias na rin Bagong Testamento ana? Wala ka kabalo brad nga ang Isaias panagna na sa Bagong Tugon. Hindi wala ko nang banagdi. So ang pasabot ipanagna man ang Biblia gani connected ra na siya bisan pag Bagong Tugon og Bagong Tugon. Connected ra na siya. Gisabot-sabot. So karon gisabot-sabot ra nimo ang balang kasulatan sa walay igong ebidensya. Naginahanglan mo pagpasabot ana brad. Nag-ingon ni mga Biblia na be. Bibi, kinsa nag-ingon ni mga Biblia na be? Wala ka kabalo nga kanang Isaias panagna na sa. Kinsa nag-ingon ni mga Biblia na? Wa makibasa di nga Biblia. Kinsa nag-ingon unsa din ang Biblia? Basahon dili. Unsa nang Biblia? Basahon. Akong pangutanan nimo unsa nang Biblia? Kinsa nag-ingon nimo nga Biblia na? Ikaw kinsa puy gaingon nimo nga di na Biblia? Di ka tubag. Di ka tubag. Agay. Unsa na? Ako